Nakita mi og milkshake, milkshake, mango shake. Ito lami. I know me that is code free. Bushik masarap. Maraming paandar ang bushik. May mango, may graham, no? Crushed graham. Apa yung chocolate sprinkle. Yes, kalami. Sa 65 pesos lang. 69 pesos. Saan na kay? Saan natin? Chicken skin? Pila? Palit? Tag-20 bo? 20 niya sos. Palit usa. Sukli na. Sukli. Lagay kayo diri mga pagkaon guys. This vlog. Diri gilinyahan yung mga kuan diri kining coffee at 39. Doon mahiatyos 24 oras. Nana? Dugay kay kita gaano? Dugay kay giuna ang pagka nanangaon daghan mo yung kaon gud. Chicken proven, grabe daghan ang pagkaon. Proven ilang tawag yun siyang kote. Chicken proven unya. Pili ang kana ko pag bilan na siya nga ang proven tag 20 na. Ngan chicken. Ang Lahi po. tawagan niya. Chicken skin mo nito. Way proven. Guys, diri lang ta kutok kanya. Kung nahan mo sa diri mo Aurelio, pitinaghan ang pagkaon diri sa Aurelio. Lagi ba labi nagmagabi pitinaghan yung pagkaon. No? Nagdasok mga pagkaon. Sige lang, madungog ra kusog naman. Diri yun ni sa Southwestern Daol. Daghan pagkaon diri. Bye-bye.